magpakasalan ta siya. Ha? Oh, nagkomedya ka, no? Kaya no, diyan nanguyab ko nimo. Nagkomedya ba ko? Unsa? Nagkatawa ko kay nanong balik sa akong pananaw tong reaction bitaw nimo sa una. Diyan nanguyab ko nimo. Nga mura bag nakuyawan sab ka. Kisabi mo tuo ni mo, uy. Nga manguyab ka na ako nga usa ka single mom. O di sa kamotoron nga pakaslante ka. Junjun, Will you marry me, she? kuan. Tando na, ma. Kay, nitando naman ko. Ha? Dali na good, baby. Unsa? Dali na good. Ngano, Papa Junjun? Ese. Gano'n nagpapa naman ko kang tito Junjun ni mo? Ingon man si Tito Junjun nga siya na akong papa. Jun, Unsa gani ang gipangutana ni Papa Junjun nimo ganina? Nangutana ka kung musugot ba ko nga magkasal mong Mama Shirley. Unya, unsa may tubag nimo? Sugot ka ayo. Hala, nihilak si Mama. Dili ba akong nag-aaway ni Mama Shirley na ako, Papa Junjun, ha? kinsa man di ay. Ang tuko siguro. Ha? Ano ang tuko man? Kay hadlok man siya og tuko. Ikaw yung anak ka. Gibuking ko ay. Hadlok ni si mama og tuko? Ni cry man siya nga nakakita og tuko. Mahay man ang tuko be kaya ako dakpon. Ha? Di ka mahadlok og tuko, Papa? Di na lang kay para di na mahilak si mama nimo. Asa man na be? Ay, hadlok piday og tuko si Papa Junjun. Sige, lakaw dito. Balik sa imong giduaan ha. Kay mag-istorya sa Miss Mama nimo. Kayo para bakutan dua ini. Dakpa ang tuko, Papa Junjun, ha? Aron di na mahilak si Mama. Oo. Dakpo na kung tuko. Aron di na mahilak si mama nimo. Yay! Ano nahilak mo ka? Be, trapuhang luha, be. Nahibaw ka ba? Ngano nakahilak ko? Oh, nga naman. Tungod kay giampo o gipangayo ko sa Ginoo. Nga unta, ang lalaki nga mohagad og pakasal nako. Unang mag-propose sa akong anak. O kung makita ko na ka na lalakiha, siya na ang akong pakaslan. Ay. So, yes? Unsa pa man di ay, nga ikaw naman ang akong giampo o gipangayo sa Ginoo. O Jun, musugot ko magpakasal na ta. O salamat sa paghatag mo og amahan sa akong anak nga mao ikaw. Ha? Usa ka angkan ng daan ng imong pangasawunon, Junjun? Uy, wa na ba lain Jun? Kanan di na ang kandaan? Oh. Unsa mo nang dalagang pure ma, pa. Kung dili ka mao nga mo atiman og di tinudan na nga magmahal nako. Oh, Junjun, Jun. Si Shirley na ako pakaslan ma, pa. Bisan unsay mahitabo. Pipila ang may question ako kung nganong usa ka single mom ang gusto na kominyuan. Ang sama kang Shirley nga sukad pagkatao sa iyang anak, wa na gid mo patimaw ang amahan sa bata. Sagol kaluoy ang gibati kung pagmahal niya. Kay usa ka buutan o mapinanggaong babae ang gibinuangan o gibiyaan sa nakapamabdos niya. Wa gid maabot sa kung hunahuna nga magduduha sa pagpakasal kang Shirley. Ug tuod man, nakasal gid mi. Ug unya, kasal lang kita siya. O Jun, og salamat sa pagdawat mo nako og sa akong anak.
atong anak na siya. Giisip ko na nga akong anak ang imong anak. Salamat kag kaayo sa Ginoo nga niabot ka sa mong kinabuhi. Kahilakon ba sa akong asawa, eh? Tapuhan ako yung mga luha, pinagi sa akong mga haw. Ano sa mong gaw, eh? Amaw ay, parat kayo ng akong luha, oy. Hagkan ba di ba akong mata? Amiw. Parat ko taon. Kung dili ka mundang hilak din, ha? Di sa kumundang kahaw ka ng mga mata, ha? Amaw? Ka na ba? Smile na. Abi pa nas makakita nga gipugusti ka sa pagpakasal mo nga mihila ka. Di day pwede nga maghilak sa kalipay. Pwede man. Apan, ala sa pasubrahi taon, eh. Kay guba na kaya nang naong nimo, oh. Unsa? Agay. Kapinog kinasian. Hibaw na gusbot, pasabot niya na. Dali, be. Oh, hoy! Gialsa maguguni mo. Walang kabiro sa itong kasal. Kung nagkasabot siguro silang mama o papa, ilang gilingaw si Baby Chinchin. Pakalukarta. Unsa? I love you, Chin. Mahal o mahal sa kayo, tika Chunchun. Chunchun. Unsa? Pwede ba guna, Junjun? O ganin ang pangutan ako pa. Kung pwede ba na, nga akong apelido na ang dadon sa anak ni Shirley. Murag lisura, ana. Kaya apelido magkasamahan anang bata ang gidaan, ah. Opa, apan wala ba ganun patimaw ang amahan ng bata, ah? Sukad pagkatao niya? Lagi. Apa na parehistro na maguna sa apelido samahan. Aw, mahimo jud tingali na. Pero dako-dako jud ka gasto. Unya, may kagasto ka? Pa. Uy, dakot o gasto ba yun? Kay paagi mo nag-adopsyon. Ha? Adoption? Bali, adapt po ni mong bata. O murag mangayo man na consent sa ingamahan. Labi na kayo nagdasi ang apelido. Unya, kay wala magid mahibaw nga akong asawa kung hain ang aman sa iyang anak. Wala magid mo patimaw. Ha? Napamahal ko na sa bang bata nga anak sa kong asawa sa una niyang karelasyon. O gusto na kong himpito ng akong pagkaamahan niya, pinaagi sa pagpadako niya sa akong apelido. Pero naglibog ko sa angay na akong buhaton. Kay nagdamag ni bata sa apelido gid sa iyang amahan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Usa ka single mom ang akong napangasawa. Gustong ta nako nya magda sa akong apelido ang iyang anak. Kay kasal naman gud mi. Posible ba na? Sa unsa man nga paagi? Tinuod bang ipaagi pa og adopsyon? Ikaduhang pangutana. Mga pila masabkaha ang magastuan ng adopsyon? Dako-dako ba? Ilabi na kay nagda kini karon sa apelyido sa iyang amahan? Dako-dako ba o gamay-gamay ra ang gasto? Kay wala man magpakita ang amahan sa bata. Ikatulong pangutana. Unsa man ang mga requirements nga gikinahanglan aron nga mapabalhin ko sa akong apelyido ang apelyido sa bata. Nagkinahanglan pa ba og consent sa iyang amahan? Unya unsaon man nga wa naman mi mahibaw ug asa na tarong tawhana nga miabandonar nila. Ikaw pa to katapusan. Kung pananglit simba ko, mopakita og kalit ang amahan sa bata ug kuhaon niya ang iyang anak. Pwede ba siya makakuha sa bata tungod kay amahan man siya? Unsaon man namo sa pagpangalipod ang akong giilang nga anak nga dili niya makuha? Mas maglisod ba niya siya kung magdanas akong apelyido ang bata? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junjun. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal,
personal, mga emotional nato nga mga problema nato sa ato ang mga legal nga mga dokumento, problema nato sa ato ang mga karelasyon, sa ato ang kaminyuon, sa ato ang kapikas, sa ato ang ka-live-in, problema baro nato sa ato ang amahan, mga problema nato sa ato ang karelasyon higala, no, sa ato ang mga crush din ha. Okay, game ha. Ipadagi na inyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga hiniyang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O kinsa man atong letter sender? Ato ang letter sender is from Dalaget, Cebu. Tawgo nato sa pangalan nga si Junjun. Usa ka single mom ang iyahang gipakaslan kanis Junjun. Unya, gusto niya nga ipausab niya ang apelido sa bata ngadto na sa iyang apelido. Diin ang gidalang apelido sa bata mao ang apelido sa matuod niyang amahan or sa iyahang biological father. Okay, so mo niyang mga pangutana. Usa ka single mom ang ako ang napangasawa. Gusto ko unta nga magdala sa akong apelido ang iyahang anak kay kasal naman mi. Posible ba? Sa unsang paagi, tinuod bang ipaagi og adoption? Pero let me just say this ha for the record. Sa imo ha, Junjun, ato ang letter sender karong adlaw from Dalagat, Cebu. I like you. I like you kaayos nga tanan. Kibaw ka nga no? Kay grabe kayo nimo ka-love ang imuhang asawa ug ang iyahang anak. Sana all nga lakiin anak parihan nimo no nga muhigugma mo nay true love no mao na be like Junjun no mga laki nga naminaw karon hinaut unta nga kung pananglitan ng inyong makarelasyon no angkan or single mom hindaot unta dawaton gud ninyo sila wholeheartedly apil ang bata and kani si Junjun klaro kaayo nga pinangga kini nga gining bata kaya kung adapon so posible ba na? Ang question, yes, it's possible and you are correct. Pinaagig yun sa adoption. Wa may laing paagi nga numan, dili manggod ikaw ang biological nga papa anang bataa. So, ang girecognize sa ato ang balaod o sa gobyerno, based sa iyahang birth certificate, labi na kay gadalaman de siya sa apelido sa papa, is kung kinsa gyud to ang biological father ug naa sa iya gihatag ang katungod isip usa ka amahan. Now, naa may paagi wherein mabalhin ang katungod sa usa ka amahan ngadto sa laing amahan and that is called adoption. And that is the only way nga pwede ninyo madala ang iyahang apelido. And ang consequence ana, pasabton lang pud ti kadyon, dili lang ang apelido. Kung dili, mahimo na gyud siyang lehitimo or legitimate nga anak nimo. Kana nga moingon ka nga legitimate meaning to say, siya mismo mahimo nang manunod sa imuhang mga kabtangan, no? Kay legal man siya nga anak. Ikaduhang pangutana, mga pila man sad kaha ang magastuan ng adoption. Dako ba? Ilabi na kay nagdala kini karon sa apelido sa iyahang amahan. Or dali o gamay-gamay ra nga gasto kay wala man na pakita ang amahan sa bata. Mauni ato ang problema, no? Because as far as I know, ang gasto ana depende kay magkinahanglan man tag serbisyo sa abogado. I am not sure kung mo-qualify mo for public attorney's office, pero naaman po tayo mga abogado nga masuryahan nato, nga mahangyo rasad nato, no? Nga masturya nato ba later on, no? Nga tigi lang og ato pong hinay-hinayan og bayad, no? Para matiguman nato. Ang importante is masugdan na ninyo and ana mo'y idea pila more or less ang magasto kay kinahanglan man gyud na og abogado. Now, ang ato ang procedure ani is that kinahanglan pud mo sa tabang og report from the DSWD. No, dili pwede nga walay DSWD kay kinahanglan man gud mo report ang social worker nga fit ka to be a father. Mag-case study man na sila, child study report ang taga DSWD, no? So pwede na po na ninyo pahinay-hinayan na lang og kuha ang report sa DSWD saktang nagtigom pud mo sa serbisyo sa abogado para mas madali pud mo. And ang sunod nato nga pinakaimportante kihanlan nato malocate ang papa kay para mutugot siya nga
kuha ang iyahang consent nga i-adapt na nimo ang maong bata. Okay? Katulong pangutana, unsa man ang mga requirements nga gikinahanglan aron nga mapabalhin ko sa akong apelido ang apelido sa bata. Nagkinahanglan pa ba og consent sa iyang amahan na tubag na nako? Yes. Magkinahanglan kay dili man pwede kay, like I said, naamang guy katungod ang papa. Kay naaman ang iyahang pangan, no? Unya di-recognize pud siya sa papa kung ipirma gyud to didto, no, unless manggod kung anon. Mo na usahay kung dili gani gud mo sure pa anang lakiha. Kinahanglan gyud butangan gyud na natog anon kay para just in case then ayaw lang, no, kay kung wa pud ta nagkinahanglan sa suporta sa bata then kana, pero or kinahanglan gyud ta kay para mo support siya dapat maka-attach ang iyang responsibility aw ibutang gyud nato ang pangan sa bata. Pero mo ni ang situation nato later on nga mahitabo nga kung maabot ang panahon nga parehas sa nahitabo aning Junjun, magkinahanglan gyud tas pagtugot sa biological nga papa kay siya man puy amahan. Ang effect man gud anang adoption is mawagtangan na kog katungod sa ako ang anak. Unya ang akong anak wa na puy katungod diri nako, mabugto ug maputol gyud ang relasyon sa biological nga parent, no, ngadto sa bata kay maihatag man na sa lain, no, in your case kani kang Junjun. Unya unsaon man nga wa man mi mahibaw ug asa naturong tawhana nga ni abandonar na nila. Now pwede po na nato pod nga i-appeal na lang siya sa kiha, unya magposting ta, ipatawag siya, unya ang korte na mo'y muhukom nga angay na siya nga i-adopt and i-declare siya nga gi-abandon siya sa iyahang papa. Now one of the requirements, no, sa adoption is proof sa imuhang income, ang inyong marriage certificate, pila ka tuig na mong nagpuyo, na yung mga picture siguro ninyo, but ang pinaka-importante gud anano ang katong child study report sa social worker or sa taga DSWD. Unahan nagkuha. Ikaupat ug katapusan pangutana, kung pananglit simbako mo patimaw og kalit ang amahan sa bata ug kuhaon niyang iyahang anak, pwede ba siya makakuha sa bata tungod kay amahan man siya? Unsa-unsad namo pagpanalipod ang akong giilan ng anak nga dili niya makuha. Mas maglisod ba unya siya kung magdala na sa akong apelido ang bata? Okay. Ang bata is illegitimate nga anak sa imuhang asawa o katong sa biological nga papa. Di ka angay mabalaka, dili mo angay mabalaka tungod kay ang balaod nag-ingon nga kung pananglitan ang bata is an illegitimate child, ang kustodiya o ang parental authority na agyud nas inahan. Ang katungod sa amahan, visitorial rights ra. Kung dili mo tugot ang inahan nga naay joint custody sa iyaha, then dili gyud na mahitabo. So dili mo angay, wa pod siya katungod nga kuhaon ang bata ug dili mo obligado nga ihatag ang bata niya. Okay? So kana at least klaro ug di mo angay mag-uul ana. So dili na niya makuha ang bata. Now, maglisod ba unya siya kung magdala na siyang apelido? Dili ra gyud kay maglisod, mawagtangan na gyud siya og katungod if you will go through the legal process. Pero mo maniobra mo sa mga dokumento ug mahibaw ana niya, pwede mo niyang makiha. Munang maingon gyud ko do, munang I will always tell everyone and remind everyone nga ayaw gyud na ninyo maniobraha ang kanang mga dokumento or kanang mga yuta or kanang mga official records nato, mga birth certificate, kay pwede gyud tang masumbalikan ug makiha ana, no? Simulation of birth, simulation of kanang mga documents sa local civil registrar, that is a criminal offense. So I will always advise nga mo go through mo sa legal ug sakto nga proseso, which is adoption. Gasto man, pero wa man po'y sama nga makatug tagtarong inig kagabi, di ta mapanguyawan kung kanus anak mo kalit og kanang tumaw ang kanang iyahang papa, kay legal ug ang balaod mudaptig man ninyo. So sunda ang sakto nga proseso. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran.